Siguro mga pila na negatif niya po naman kamo. Wala naman negatif, pag niya punta. Yes. Yes, may yung gabi ng mga kamaton, no? Nasakyan gid man ko sa among pilahan to sa festival. Sa vlog taga sa pila-pila to sa festival. Festival man kamalan, ma'am, no? Yes, ma'am. Dito kaya ma'am na kuno na on board sa akon sa among nga pilahan, no? Sa sobra ko ka balik-balik, sobrang taga. Yes. So, are, ma'am, pwede ka pangilala? Sino ka ngalan mo, ma'am? Pakilala ka mo? Akira. Siya si Marichu. Si Mama Kira? Marites? Aragoy! So, actually mga kamaton, diretso ni kami sa, ano ni tawag mo, ng sunset, no? Yes, so, are, gusto ko nga rin mga pa-vlog rin sa bunga gabi, ah. Medyo, kuha na sa 6 to 7 na mga kamaton sing gabi, oh. Sa sobra ko ka balik-balik sa mga pilahan. Timingan ko gid si ma'am niyo, ma'am ano, Saira, no, ano? Ma'am Akira. Ma'am Akira. Kay si sino? Ako po utang nagabotara. Yes, ma'am. Sige, sa tata lang to sa upod niyo. May sila kami part nila na islang gawa na, oh. Ay, best friend. Best friend lang. Ay, si... Yes, so pili nyo yung mga kuano, mga patuon ng kuano, kapten nyo ang lahat na. Pili man, parang nga daw makita mo. Ako, tubang mo lang sa inyo. So, shout out sa mga friends ko kaya. May upod ba ka mo sa kuano, sunset? Kami lang apat. Ah, okay. So, actually, hari naman kami kamaton di sa Sunset Boulevard, Sing Iloilo, mga kamaton mo. Pero, medyo din sa tanay, ma'am. Dito sa mata. Mga street food. Ari din eh, sa babaw dyan sa mga medyo kuhan ka mo, sa babaw. Tamo na ka pala, bigyan sa babaw. Uy, sorry, ari na. Sobra ka kuhan mga kamaton na hulog ang kamera gali ni maton. Okay. Lang. Okay, ngupot na. Dili na lang. Are, direta. Yes. So, manawag na gali ka na yung mamo. Shout out na lang, ma'am. Bye-bye. Shout out na lang. Ari na kami sa kuhan gali sa ano na yung Sunset Boulevard. Yes. Kami sa Sunset. Okay, okay. Pa-picture tayo mga thumbnail tabi, be. May ka, lang. Pero gakwan ang sugao, be. Thumbnail ta. 1, 2. Okay. Isa pa, be. 1, 2, shoot. Okay. Thank you, mama. Okay, Bawo. Be, thank you, ah. Thank you. Salamat sa inyo. Yes. Okay. Sa taon na lang sa upod nyo to nga nag-motara. Yes. Thank you. Okay. Thank you. Ka-vlog ko gila, mama. Okay. Yes, so, are. Amo ning tawag nga kuan mga kamatuno. Yes, are ako sa Sunset Boulevard. Balik mga kamaton na kwanta. Muna yung Sunset Boulevard ni mga kamaton. Yes. So, medyo mapahigad na yung mga kamaton. Plastar ta kamerata. Yes, so video na yan yung mga kamaton, ha. Okay. Ba may nagpahigad man? Yes. Hambal mga kamaton mo. Basta mag-start na mga 5 o'clock to midnight na ang tao di sa Sunset Boulevard. Grabe mga kamaton, sa pagkanami nga lugar ang Sunset Boulevard sa Iloilo. Yes! So, amo ni mga kapaton. Thank you sa inyo, mama. Kay sa sobrang ko balik-balik sa amon pilahan to sa festive. Wow, may gwapa naman ako nga naka-on board nga nagpa-vlog sa ako nila yung mga kapaton. So, amo ni. Yes, so iyog ka mga kamaton, ah.
Balik ta mga kamaton sa kwan. Yes. Kita tani ko na ano kataho mga kamaton no? Sunset Boulevard. Gakadlaw lang mga kamaton ko nga pasayro. Sa ngakon nga obra ni sa ilaw. Interview si Maton sa mga gwapa kay Ma'am Akera. Yes. Are. Amo na nakita nyo kitman mga kamaton ang amon nga Sunset Boulevard no. Amo na yung Sunset Boulevard sa Iloilo. Yes. Thank you sa mga viewer kay subscriber ni Maton ha. Salamat sa inyo kag mayong gabi mga kamaton. Yes. Thank you.